Oras mga higala, alas kay atulilo na speakers ko. Alas 4:56 sa tagtas hapon mga ka-super inyong ka-super bench dilisik. Nanukad direktamente sa kaning sud no, sa kaning quarters room sa Bureau of Fire Protection o Cebu City Fire Station Parian Station dire mismo sa Barangay Parian ning atong dagpay sa Sugbo. Onya, inyo makita karon kanig usa sa mga personnel sa BFP o Cebu City Fire Division. Imong pangalan, ma'am? Karanay M, sir. Ang imong rango? FO1 Karanay, sir. FO1 Karanay. Karonay? Karanay. Karonay. Karanay. Karanay, ang first name, ma'am? Emmy. Emi. Okay. Si FO1 Emi Karamay ang usa sa mga duty o kaning nag-atiman nimo ang bata. No, dire mismo sa kaning parian na fire station mga ka-super. Instant mami, mga pala sir. Ang kini mga bata at ipakita, baby boy, cute ang bata at cute ang bata. 3 months old o nga 4 months old kini mga bata. Unya gibilin sa inahan diri diha sa gawa sa parian fire station. Unya nahibawan nga gituuhan usab mga ka-super nga ang kini baong bata o ang nagbilin nga inahan moto ang inahan nini apan wa na paila ang iya pasangil nga kanang gibilin sa iya ha moto nga iya pang gibilin diri tuod man pagbilin diri wa na mabalik hangtod karong hapon napagyapon diri ang mong bata baby boy no cute kayo hi baby smile siya okay mo ni no so for man ganong gihuba siya ma'am inyong giliguan. Among giilisan og sinina, sir, kay nabasa iyang sinina pag inugatas kanina. I see. So mo siya no. Usa ni siya kanang kwan kanang talagsaon nga kaning panghitabo no nga usa ka batang masuso ang gibili sa fire station diri sa Parian. Kudo sa BFP mga ka-super. Hindi matungura. Atong hinabi si Ma'am si FO1 Emi Karamay. Ma'am pakiasyo ko si kwan mausa oras sa dato gabi kani maong bata gibilin. Based sa amo ang na-receiving information gikan sa mga kauban, sir, around 11 sa gabi or mga 10 to 11 sa gabi nila na kitaan ang bata na gibilin sa gituuhan nga inahan sa bata. Pero wa gito kahibaw og katubagit ang inahan pero nagtuog gid mo nga kato ka duty kagabi nga mao to ang inahan sa mga bata ban wala siya napaila. Possible, sir. Taga-asa dito siya, ma'am? Taga-asa to siya, sir. Niabot lang galit. Wala sad ni idea, sir, kay ni wala man sad kaila tong amo ang kauban nga iyang nahibnabi kagabi. O sa yung mga pamaagi sa yung pagsulti niya, o sa yung reason ganong ibili ng bata so far. Kung amba possible ba ka nang ilang ibili niya, ilang balikot ana? Nga ibalik ka lang man lang. So more ibili lang sa inyo, mabalik ka siya. Ano hitabo, wa ni balik. Ang hitabo is nananghid pa na ang caretaker na mo pwede ba ibili. Karon pagsakta niya, Nawa na inahan. Atong babay? oo. Kumanig sa kanina o kasi balik inahan. I see. So mo ano siya no? Okay. Cute kayo nga bata no. Pwede na tawag Florian. Si Florian, baby Florian. Hi Florian. Hello Florian. Hello Florian. Hello. Basta magbombero ni. Hi Florian. Florian, tawag ka on. Si Florian, nalingaw siya. No. So mo ni dire ang kon ma'am murag ato sabtan nga inyo nagidaka sa DSWD no. But murag ang mahitabo dili pa na siya magkuha sa DSWD tungod kay pag swab test. Yes, sir. Okay. So mana og undergo swab test ni ma'am bata apil ang apil gitong instant mommy. Kamo may nagkugos iba ubos og swab test onya og negatibo sa kaning kaning COVID no. So i-turn over sa DSWD nya ang DSWD mo kaning mo pahigayo sa pagproseso o sa pamagi ani.
Sa to YouTube, Benji Talisik, ay huwag kalimutan sa pag-like o pag-subscribe o pag-notification sa to YouTube, Benji Talisik, mga higala. O niya sa Super Balita.